Ikaw gina makapamatuod ka basta agot, lagtok! Ang karon tinapaya, takang animal ka! Hala. Dalatod na torneaw. Istoy, nga basta agot ko nung salot. Ay, still lagtok. Ha? Matuod siguro, Mr. Isi. Oh, Amo manangin mo ta sa litter center to. ay, Ako pag hindi pa problemahon mo? um, Basta ano na para mabalan mo? ay, may shit. Dalati boss, lat? Ayaw. Ano sa tubangan mo? Ang- Muna naman niya si Mr. Isi man. Wala kang kapangape? Hindi pala magpalata nga wala kang kape. Nag-aita na taga doon. Ay, habi ko lang ako lang. Doa tagle. So, no? Ay, sorry lang, Tony. Ha? Sorry din, boss. Lot. Mistress ka! Attorney Ako correct. gali si Dubal sa Dubal. Bacolod City. Isagid ka abidis na rin nyo. Naks. Salaole. Ay. Ang sulat kagit pasakop ko subong sa inyo. Eksperyensya ko ni sagot namon blang nga bata ni Wilma. Well, actually, Ba may aktor? nagwa naman siya. Ano. Tatlong amon nga anak, Oo. pulos babae. Pero sa ilang nga tatlo, si Buna lang gid yang agot namon yang may pagkalagtok. Allah! Kung kay side din namon mag-gets mistress. Attorney correct Kung mo! anong point niya, kung ano ang ginapagbato sa kalibutan nga ini. Allah! Dugay-dugay, may bina siya, dugay-dugay. Matuy-utoy naman sa kadlaw. Eh. Kundi nagtukit. Agay. So, tuloy. Oh, sige. Aryo, agad lubos to bang panangya sulat. Siguro, tas pamunong iya, pag say-say. Ote, ikaw yung Buna? Oo? Manog tapos na kami tanan kaon niya, ikaw yan. Wala ka pong kasugod kaon? Bona? Soy, Bona. Hoy, naano ka? Nagulpi ka lang imo yung nga nagibi, ha? Naano ka? Hoy, Bona, abnormal ka karon ah. Okay ka lang? Ay, animal yahon, ano ka? Hindi ka pa maghambal, sumbagunta ka nga ron. Mga ate! My dear parents! Ay! Ah! Gusto ka na mamana! Ano? Ba, naghipos na sila nga duha. Anong siling mo? Hoy! Tadlungon mo ganyan magluhambal ha? Ha? Tapayan ta ka karon! Pa! Pasugti na lang ko bala! Hindi ko yung gusto nga mauli kag maunahan pa sa mga magulang ko! Kani please! Let me go! Set me free! Bona! Namo na iya, sabay ka mo ha? Ay. Ang animal ho? Kabata pa sa imo, nagkiringkeng ka na! Hindi na yung kiringkeng! Kundi kinasiguro ko na nga mangin ako na si Dante forever and ever! Amen! Say amen! Bona! Okay. Pridubal? Uy, nano ka? Ano ka problemado sa aton, haw? Daw, nakapoy na ko sa pangabuhi ko, pre. Ay? Nga man? Kuha na, be. Kapaugtas ang agot ko nga bata, blaw. Ha? Si Ihada Buna? Oo, langan. Ah, okay. Eh, tido sala ko pa yahaw. Pre, tangkok. Oh. Ay. Ambot ya ko na nung nagsulod sa... Oh, la. Oh, May kapanawag. tawag. Dalagi lang, pre, ha? Tanawa. Oh. Oh. Hello, lang. Sadiin ka! Ah. Para na. Akig ka? Kundiin ka man, abi pauli na di ha? Eh. Pauliing anak mo. Nagamaoy ding animal niya, oh. Amot pa si ko nagbuang na ni, kay man, Ba- mawangal. Pahibi-hibi, dasun dugay-dugay makadlaw. Ga ka Pas balik- ko nagbuang na niya gurang bata mo, dobal. Di ka kasalot ay. Gani. Iposta. Ga. Wilma, ga. Arin ako, ga. Oh. Ba. Ba. Hoy, Buna. Psst. Ano ka? Na, ara. Ikaw da sermon sa bata mo daw abnormal. Man? Alinga nga! Wilma. Psst. Ikaw, Buna, ha? Nga nagasubong kasi naman, ha? Ano nakakatabo sa imo? Abi mo? Masalaan ka na bala nga buang sa abi. Buang! Nakon buang! Pero, Ba! I hate my life! Buna!
Animal! Kugtasin ko pala sa imo, ha? Kugtasin ko! Ikaw naanad ka na ginang baba mo, ha? Kugtas ko! Mas nagaugtas ko sa kabuhi ko pa! O Teno, nalipay na kamo nga wala magdayon pangalihag si Dante sa akon! Ha? Muna, ang ginasiling mo nga pamanahon mo? Hoy! Pero... Ano ka? Maayo man gani ha! Hindi pa ko taway ang kabuhi ko, di ba? Alay! Muna, Hoy! Kadlaw lang libo ako sa iya. Dami na ay! ba? Dami na ay! Dami na ay! Oh, bawaling nga nga. Nasa ulap ba? Mistress ka! Attorney, correct! Kita nyo lang kung ano kalagtukon sa agot ko. Sa 12 anyos niyang edad, mamana na siya kuno. Ano na, kay wala na dayon pangaliyag si Dante siya. Nagmaoy siya. Dugay-dugay, makadlaw naman. Kundi aling-alinggit. Ginagulbahal ko lang, Mr. Iska. Attorney, correct mo! Kaya kung kay Sahi puso na siya. Oo. No, linong pa sa tungod to. Oo. Tungod law. Dugay-dugay masinggit. Ayat. Daw gahod pa sa tong gabi. Ay nano, daw ay kami ilay buang pro. Nga mo na siya. Gani man. Ari pagino. Ah, sige. Sa pagpadayon sa pagit. Ay, buhay. Dubal, ga. Ahay, kapoy ka ginhalin sa trabaho. Gusto mo masahe. Nabalang kapoy ka tapos damo pagagahod sa sulod. Eh, Mut na lang git, Wilma. Sisiw na lang trabaho ko. Kapoy ko kay nga natakaan ko. Ote! Nga nga daw sala ko! Iko ni. Natingalahan ko gid bala nga kasubong sini si Bunaga. Lubuang. Daw lagtukon blahaw. Ginambal mo pa ga. Nagligad gani hamak Oh. mo. Mm. Ginputsan ko siya balon. Te. Hindi niya pagbatunon. Naman. Jutaya niya pa ihaboy. Oh. Ay natak-an na siya kung magkaon. Lo. Te kundi nagpuli. Oh. Man, jutaya na lang malipong kay te wala kinanaan ang animal niya sa eskwelahan. Ba. Natamad man siya kung bakal sa kantin nila. Tuod? Natamad siya kung magkaon. Oh. Baw, aling nga ginayang bata mo Aling yan. nga gid ja eh. Ay, ambot na Na gid lang. masinggit naman na sa karon. Ay. Hindi. O hindi, Si si Buna? Buna? Ti daw. Bong animal yaho. Ano naman ang tabo sa iya? Buna! Bahala ka mo kaniligwak ninyo ako sa grupo! Hindi man ka bugwapa, mga baho ilok, mga baho baba, mga alinganga! Buna! Hoy! Nano ka? Ba? Hindi. Gilampos mong emosipi kag... Hindi. Nabuka gid ini. Kayo ganina! Kayo na gani! Hindi. Diyos ko, Buna. Ano bala nagkakatabo sa imo? Nabala ka na kami ni mama mo sa imo? Ha? Ano ka? Oh. Kalma bala pa! Oh. Okay lang ko Ako pa! Si Bona pa! Ala! Buna? Ikaw ginara pamatuod! Basta agot! Lagtok! Ay, karon mati na pa. Yan ka nga alingan. Naka!